Balik na mga pinatitig paminaw dire sa itong pagpanaguban. Ano na tayo 6 minutos na nakalabay sa alas 5 sa itong pagpanaguban Krumudaga. Pabutas sa ninyo mga pinatitig paminaw katong isgutan kini may kanamagitan sa mayor o kanig mayor sa mga lungsod sa lalawigan sa Camiguin. Nga na priso kini mga pinatitig paminaw tungod kay gikabot niya gini nga nagkatubang o kakasong nga korupsyon. Paabutan nyo kaya ito natagan og igong pagdagad. Samtang gibot niya ka nining bayan asosyon sa nato ang butan sa mag-asa kadyot ng kayo. Ay ang buwatan sa mag-asosyon sa natong kamusta ang ilang pagmonitor niya itong duha ka mga low pressure o kinahanglan nga inyo masaran kung sa mga pangitabo sa itong kapalibot aron usab nga sa iminyo niya nga pagbiyahe at least masayod mo kung mo dayon mamugdi kung galing dili man mayo nga panahon pero sosyon ta ang buwatan sa mag-asa lamang maogi makasulti kaninyo kahimtang sa itong panahon na naman karon sa Pigas Linya si Sergio Pribaldo. Sergio, mayo nga buntag na mo. Yes sir, may buntag sa ito mga suking tigpaminaw dito sa Radyo Ultra. Dito sa Bagyong si Nipa, so pala sa rong sa Kapuntagon, ang ini na sa 785 kilometers silangan, namin ang silangan dito sa Basco, Batanes. O ang hangin na sa 55 kilometers matagura, Tuga Pagros, 70 kilometers matagura. Kung gaginaw man kini nga mong gawas ng katong appear, sa Ramanlaw sa Balik. So matugitan niya sa low pressure area na luto na sini pagsupa dito sa kaita dito sa Luzon area. Samtang din sa pulo sa Mindanao, patay nakapek yung mga isolated ng mga pag-ulan o mga localized thunderstorms. Sabi sa hapon, sa gabi. O gado na kasarangan, nga ito na sa kusong nga hangin ang magitan sa bagataan, ito na sa bagataan kasatang direkta. Katagatan, kasarangan, nga ito na sa kusong ang pagbalik. Temperatura 24 centigrado ang kabugnawan o ang ganito 34 centigrado. Philippine Standard Time, alas 5 kami sa Batang sa Podas, El Salvador City, Joe Pribaldo. Ngayong buntag, kanapit sa Good morning, wake up! Inyo na ba ito mga pinatitig paminaw si Sergio Pribaldo gikan sa Batang sa Pag-asa. So wala tayo angay kayong kabalakan. Kay natunaw na ang low pressure. O niya rin na pagkatapos ang diri sa Maya Mindanao. Ato lamang sab sa kiyapan masinat ang pagkamanagumon sa itong kalangitan. Ino ba na sab sa hinay nga pagpatak-patak o galang gilat o pagpanalugdog panahon sa kilat o pagpanalugdog panahon sa kagabiyon. Pero kini kasarangan lamang o epekto lamang sa kitawag o galukalize sa thunderstorm. So ato nga kalbakan sa kaning salamat kay kayo Lord, no? Nga wa na tay angay nga kabalakaan diri sa may Pulos Mindanao. So katong gusto mo paikan sa pagbiyahe, ala sige biyahe na mo. Katong mo tabok sa mga isla, mo tabok sa islas Camiguin, asa ba nga mga isla diha. So wa na angay kabalakaan tungod kay normal o kasamtangan lamang ang balod sa atong kadagatan niining adlaw. So pabutalan niya sa matag karon og unya, kadto na man kita ingon nga changes sa tungod sa atong climate change. So, posible kining matag karon og unya amo ra mabang ibahibalo di kaninyo ang kaimtang sa atong panahon pinagisab sa pagkapanawag unya dito sa Butan sa Pag-asa. Samtang gikatagda mga pinatitig paminaw diri sa atong pagmanaguban. Nga nagkapabilin ang tadinig mga panahon sa bilangguan. Human kinamaragpi ang kanhing mayor sa mga lungsod dito sa may lalawigan sa Camiguin. Sa diyang kinigdakop sa atong PNP o ingon man sa CIDG. Human kini nagpagkanaog ang sadigang bayan na 7th Division o kanabang hukom nga ipadakop si kanhi mahinog Mayor Alex Zahalya gikan sa may probinsya sa Camiguin. Si Alex Zaha, si kanhi mahinog Mayor Alex Zahalya nagatubang kini og kasong korupsyon. Gikabot niya kinagidad kinaog 62 sus Ginoo ko pastilan senior citizen na ba inayunta nga magpuyo na unta nga kanabitang malinawon ang hunahuna. O niya dayon atiman na lang sa kuan kana bang hugwa na lang sa mga apo. O niya dayon pagkatapos kana bang dili na ma-stress malinaw na nga pagapuyo. O niya kay nagedad ang 62 na senior citizen na. Pero unsaon niya na mag-ingon ta nga nagpuyo nga malinaw niya nagatubang magkarong kasong korupsyon sa dihang kini mayor pa dito sa may siyudad si Hingog. Kining suspitsadong si kanhi mahinog Mayor Alex Zahalya. Ay gikatubot yag nga nagatubang gidakop kini pinasikan usab sa gikabutyag nga gipakanaog nga mando sa may sandigang bayan 7th Division. Human kini mapamatud ing salan sa kasong pagsupak sa Republic Act 39 din kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act
Mao bitan ang ginaingon nga igun sa baka ni Sara Daling nga kababayan siguro niya ning taga Kamigin. Siguro mahinog man hinoon katarman man tong ilan ni Sara Daling. Onya gigabot yag nga human kini makasupak sa Republic Act 3019 kon Anti-Graft and Corrupt Practices Act og nasayran ta nga gikustodiya hangtod ining mga panahona si kanhi mahinog nga Mayor Jahalya dito sa may prisuhan sa may Mahinog. PNP gikan kini sa pagselbi sa arrest warrant bato kasab ngadto sa neskutan suspect dito kini nadakpa dito sa Pinoy Anan sa may barangay Hubangon kagahapon sa hapon mga igsoon. On ya rin hinoon, makapiyansa man siguro ni, no? Makapiyansa man siguro ni kay kuan man kana bang siyempre kanikang mayor niya kon tinuod po ka nga nangawat sa kwartas gobyerno, tiba gyapon imong panudlanan. No, on ya pero ang problema lagi kay bisan kung nakapiyansa ka, duha mo ka na magpasabot nga hingpit nga nga dunay tiya kagawasan kay sumala sa altong Philippine Constitution of 1987 ang paghatag og ang pagpiyansa temporary lamang kini mga gagawasan talawala pa man nga himuon usab ang ipadayon ang pagdungog sa kaso kon og galing kini ipilar nimo kay gidesisyonan man diya sa giingog nga korte o niya ray na pagkatapos sa may 7th division niya sa Sandigang Bayan o niya iapilar nimo pwede pa man nimo kanhi Mayor Jahalya. Pwede pa man mo ning apela dito sa Maya Korte Suprema o sa Supreme Court dito sa pinakataas nga hukmanan. So, imo ka nga katungod. Pero matod pa nga tungod ko na sa pag-aprobar niya itong 6 ka bulan nga live without pay sa ang igsuon nga nagsilbi niyang security aid niya itong tuig 2008 na nawara. Dugay na kayo kini na ito mo. Tuig 2008 pa. Pero giukay kini mga igsuon nga mga kaso diya sa Sandigang Bayan busa ay opinir ninyo ba? Kamo nga mga public official, mga mayor, gobernador o guman pa mga public official unsa man nga gihuptan ninyong gobyerno. Unsa pa man nga gihuptan ninyong posisyon sa gobyerno. Inyo ning eye opener nagsilbi ninyong leksyon nga kung galing mangawat man sa kwartas katawan maghimo man mo kasapakan sa Republic Act 3019, Republic Act 6713. Di ba mo na bantay gina ninyo? Samtang kamo naglingkod-lingkod kamo sa inyong opisina, basa-basa haragon ninyo ka ng mga balaura. Sa toyo sab nga, agoy, di man ini pwede. Di man ko pwede nga mag-appoint o akong kaugalingon nga ako rang pariente. Di man ko pwede nga ako kining pirmahan. Kining gitawag og 6 month nga, kining 6 month nga live with pay sa iyang igsuon nga nagsilbi ko ng security aid niya itong mga panahon na. Iya katungod ang pagkuha og security aid. Pero ang pangutana, kay 1 kabulan nga nag-live o niya gibayaran, hayahay kayo. Lakaw-lakaw gikas gawas, o niya rin lakaw-lakaw dito sa gawas, white trabaho niya rin pagkatapos, nagdawat gyapon sweldo, naagyapon sa pirol. Pareha gyapon mo na itong mayors katarman sa unang ang kanabang ang usa sa mga na-spirol nga gibayaran, ngano na tingala kay ang treasurer pagyan mismo, na tingala kay nganong naa man ni spirol, nga naa naman ni ngala spirol nga iyang ngala na nito ano mas lapida. Tanaan pa tong administrative record dito sa kanabang minteryo sa may Ginsiliban. O niya tayo, Ginsiliban ba to? Katarman. Katarman. O nga, kuan man ni kanabang ngano man ni nga naa man ni pangalan sa pirol nga nagkubra man ni na may pirma na nagkubra siya nga sweldo niya dahil pagkatapos dugay ramaning namatay. Muna hindi akong binuwang. Muna hindi akong binuwang. Pwede rin na makapirmang patay. Niya gitanaw ang bulan sa pagkubra, bulan o tuig siyang pagkubra, hagbay ramang natigbak na itawana. O niya nga nung nakapirma pa manin, naabanes pirol. Muna kitawag og pading pirol. So muna giigod ka mga hangal-hangal ka mga klase sa mga official, mga beratin, tigpabinaw. Sa maragya po nini, hinoon, munang ginaingon nga kanhi mahinog ang Mayor Aling sa Jahalya, doon na pagyapong kay katungod dito sa pag-apilar dito sa Korte Suprema, aron usab nga ipamatuod nimong wa kay sala, nining kaso nga gipasaka nimo, nga imong giatubang hinungdan usab, nga naghukom ang 7th Division Sandigang Bayan, nga bilangguon ka, tungod usab sa mga sayop nga imong gihimo. Mo na yung mga binatin, tigpaminaw ang angayan lambod,
kining ipalog sa bilangguan. Doon na tayo 16 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagpanaguban. Paabutan ninyo karong taon-taon kaya atong paningkamutan nga atong matawagan sab ang di apukal person sa DSWD. Pukaon na sab nato niya tam. O niya na lang siguro mga alas 5:25 atong susihon kon ang DSWD si Oliver Inodeo. Susihon sa nato jam kon kuan ba kana bang kamusta tuod kay daghan naman kay reklamo. O niya siguro kay daghan nga reklamo kanabot ning cash for work kini nga dian kini gikabot niya gamatod pag duha naman lang kabulan tulo kabulan o niya rin pagkatapos wa pa magyapon i-release ang uban ining do na pa nadawat atong duha ka bulan. Do na pa uban nga sir nagtrabaho mig Abril kamulo tong kampanya o niya dayon na pagkatapos hantod karon wa pa ban gihapon may sweldo nga ang among pagtrabaho niya itong mga panahon nga igiigon nga trabaho mo cash for work. Yeah, bahalag kuan mo kana bang cash for work imbes kay cash for work tagaan ka bayran ka trabaho ka sa barangay ang uban lakaw-lakaw lang ka diya trabaho ka sa barangay kay gigamit ka panahon sa eleksyon mo na ginaingon nga ang cash for work nga programa nahimo na gining cash for work pero ang ibutang ta nga di man po na sila masala na kay masala na ang pipila sab ka mga barangay o baka hinuon mga mayor o baka hinong gobernador mga public official. Anja, dayon ato ni susihon kung naka-under si SWD o baka hinoon kansa nga taga ikono kog klobe kon asa mo nga mga barangay be kay aron taga ikono ko i-text lang ayo ka balaka kay magalaom ka nga dili na ko na isoltig asa nga barangay basta kay masayod ko aron sab nga ato ni itawag dito sa botan sa DSWD. Doon na tayo 18 minutos sa nakalabas sa alas 5 sa atong pagpanaguban. Samtang sa bikas nga bahin, ngay kabutyag nga ang nabilin nga 5 katonelada nga basura nga naa karon dagi yag-yag gahapon diha sa may Santa Ana Taguluan lalawigan sa Misamis Oriental nga perde na bahawa. O niya rin pagkatapos na balaka na ang mga atong nga mga ikaigsuunan. Masakit sila gikan usab sa gitawag og bahaw sa basura. Na perte na naman dagana sa mga factory diyan napitaw niya rin pagkatapos daghang mga trabahante. Kung dagan ka mga trabante, dagan po ang nagarisko ng mga lawas nga posible niya maipiktuhan kung mualis nga na ng bawas basura. Dili lang rabang raba kay diha ron mas tagulwan. Kung dili muabot pa ni sa asa na pitang ipadpat hangin. Apan gigabot diya ka basyo sab sa gimong pag-follow up na to. Nga to sab sa atong kanabang Mindanao Container Terminal MCT Collector sa Bureau of Customs Cagayan de Oro nga si John Simon. Kini John Simon hinoon kay ano problema? Besag unsa orasan itawagan. Apan kikabot ya gid mga panahon nga kuana kanabang ibiyahe na ni pabalik dito sa may South Korea. Ang nasod nga nakamino sa Pilipinas. Gikabot ya gid mga panahon nga gihimo na ang pagproseso na ini. Gikumpirmar gid mismo ni John Simon nga doon na gihitabangan gid kini sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno sama sa ginawag og DENR, Bureau of Customs, kagamanang lokal sa lalawigan sa Misamis Oriental, nga kinahanglan yun nga mahimo na ning mapawalik na. Gani pa man si John Simon Mingon, nga sugda na sa pagsulod sa baong mga basura ang 250 ka mga container van, sunod sa simana, o sa karong sunod simana, dito sa may planta sa may Bernie Soco, no, o dayon na sa Iranda, nga mahinomduman nga una na kining gibutyag ni John Simon, nga ang barkong ma-erect sa shipping lines mao kuno'y kargahan sa naisgutang pagbabalik sa basura mga ikson mayra unta o mas mayo unta nga makarga na tanan aron nga mahawan na diha kay naghatag kining risgo sa kinabuhi sa mga iksonan ta no o gihinaot ta Bureau of Customs nga unta dili na kini masubli pa ang kining gitawag og pagpalusot sa mga basura. May buntag dahil sa tanan nga nagapaminaw nga to sab kang kuano nga to kang Nature Lulong Zaragoza nagapaminaw usa sa to mga higala sa mga empleyado diya sa may SSS mga binatin ti paminaw si Ayan Philip Z ang nagapaminaw sab salamat pud kaayo nimo diya Ayan Ayan Philip Z sa inyong kanunay nga pagsunod diri sa atong pagpanaguban samtang sa bikas nga bahin gikabot ya gadiiday ka mga panahon mga biratin tig paminaw na sayran taga adunay gikabot ya ka mananggiti kaila ba mo mananggiti ambot si Meridian Lada o kaila ba ka nagmananggiti
kana bang nagsaka-saka lubi nga nagdada o kana bang sugong onya dayon gikabot yag kanang producers to ba. Kung atong hisgotan kining mananghid mga birada tig pabinaw mo ni mga producers to ba na inaunsa man hinoon nga usa ka 41 anyos nahulog man hinoon sa lubi puwerta na bagay nasairan kini nga nagbuyo dito sa may sugbong ko kon sugbong Kugon lalawigan sa Misamis Oriental matod pa sa sugbong Kugon Police Station nga gipanguluhan mo mismo ni Police Captain Rodolfo Cambi kinsa kini nga biktimang mananggiti nga si Nole Magaliano Jr. nga nagidadog 48 nagbuyo kini sa may purok size poblasyon sa Bungkogon lalawigan sa Misamis Oriental. Sa impormasyon nga nahipos sa gimong pag-follow up usab sa Radyo Ultragat usab sa may gingog Sugbong Kugon Police Station na sayran daga na saka ni Slube di magi ka mahulog pero di ka masaka sa makamahulog og naarkas punuan di ba? So ni saka Slube kinananggot kining naskutang biktima pero wa gid siya makabalanse sa iyang kaugalingon hinungdan sa pagkahulog og nga tiurok gid mismo iyang ulo o ginungdan usab sa iyang hinanali nga kamatayon mismo pagani ang amahan sa biktima ni nga si Nole Magaliano Sr. ang nakasaksi gyud sa pagkahulog. So gikumpirmar kini nga nahulog, wa gihulog o kay mahisgot ang gihulog so dunay sikan parte. So nahulog kini kay wa kini makabalanse, wa dayon makahawid sa palwa. Di ba? So di ba magmo kagab di ba mananggot ka imusaka ka ni lingkod ka sa palwa. O niya dayon og dabi karon og medyo kuan ka kada bang not balance ka. Pastilan pagkangilngig ka no? Pagkahiyak siguro kayog mahulog ka dito urok imong ulo. O niya dayon dito pag-abot dito sa may sa ubos nga bahin pilik-pilik na ka dito tamas ginawa sa pastilan pagkaluoy pagidin taon. So by the way doon na tayo 23 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa itong pagkabaragoban nasa iran to sab niling mga pananguna mga ikson nga gisertipikahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang 4.1 trillion pesos nga national budget alang usab ni alang sa tuig 2020 og gikabot niya diin ka mga panahon na sayran to sab nga diin kay ang pag-certify sa presidente sa nasunod nga budget pag ila kini nga isip usa ka urgent budget buti pasabot nga kinahanglan mao'y priority nga pagatutukan sa itong mga magbabalaod sa nasod ipadaplin sa itong ubang mga agenda o niya kato labi na katong mga agenda nga hinungdan katong mga agenda pamulitika lang nga pagpanabang og balaod nga first na daganas mga balaod nga gikinahanglan pagbangon sa nagkalisotang mga Pilipino pag-usab sa mga guidelines sa mga programa agenda ang pagamindar sa balaod sa kasamtangan nga mga programa sa gobyerno nga diin kini gikinahanglan usbon tungod kay para nako para sa kanang kanabang para nako kanabang hiwi og nagpaantos nindot nga mga programa pero nagpaantos sa mga igsoon mga Pilipino susama ni ining paghatag o ganabang pag-release sa purpose no pangitaan ko nang nagpaagi nga dili na mo gasto og dako pang pamiliti ang mga membros purpose sa tuyo usab kini mga berat titig paminaw nga diin kini masayon lang ang ilang pagkuha pagkubra pero hantod karon nagpabilin pa mangyapon kini nga mga problema mga igsoon sa impormasyon nga atong nahipos nga gisertipikahan ni Presidente Rodrigo Duterte o nga naiskutan nga budget nga 4.1 trillion aron kini maoy i-priority sa Kongreso sabang sa Senado. Sa September 17, nakabutang dito nga ipasa sa tuig 2020 ang national budget aron nga dili na kini nga gitawag pa og mamahimong manilatar og magpadayon usab ang gitawag og paggamit sa kwarta pagabot sa tuig 2020 sa alang sa niskutan nga budget kay nga naman di man pwedeng magamit nimo ang gialokar nga budget alang sa tuig 2020 kuano katagaron September, October, November, December dapat pagabot sa January ang paghatag og budget o paghatag og ira ngadto sa matag barangay ngadto sa matag lungsod ngadto sa matag lalawigan o niya dahil pagkatapos din ipaprobado ng iskutang budget so madilata daghan maipiktuhan ang pagpatumad sa mga proyekto nga gialoan aning pagkuha paggamit sa gialokar nga budget sa sunod tuig so dili kini makuan kanabang dili kini mapatuman ang mag-antos nini ang ato po mga katawhan nga mga Pilipino. Susama sa nitabo niya itong first quarter sa tuig 2019 nga gipabilin nga status quo.
ang reenactment ang isutan nga budget kay wala man pud giaprubahe niadto nga mga panuna sa Kongreso kay nagkabangi man Senado og ang Kongreso niadto mga panahona kay gisupak man og maayo sa mga senador ang gitawag og budget insertion alang sa PDAP kay garapal mapugayot si kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo neto mga panahona nga gusto magidea nga samtang di pa siya mukaraog siyang pwesto maaprobahan ang gitawag og PDAP nga bisan pa man og kini deklarado sa kuna pabilin nga gideklarado og wala gibakwe sa ang hukom sa Korte Suprema. Hinoon sa pagkakaron, gibot yag pausab ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga ila karon gihimo ang pagbaningkamot og ila karon nga iya karon nga gipasalig nga dili na malangan pa ang naiskutan pag-approve sa budget. Og gani pa man gikabot yag kini nga kinahanglan nga dili pa moabot ang Oktubre 1 mapasa na ang diskutang budget dito sa Senado aron sila sa mo pagyan sa pag-review niini pero daan na nang i-review og maayo sa matag komitiba og ipatawag usab ang matag department secretary sa may kamarabaha gani ka overtime gani kuno sila hangtod ini mga panahon dapat na sila mag-overtime kay mga pinili sila sa katawan gani pa man gigbot yag usab ni Representative Joey Salcida kinsa may chairman sa House Committee on Ways and Means nga on track daw ang House of Representative para usab nga maipasa gyud ang naiskutan usab nga budget og kini nagsilbing record breaking ang members Kongreso under the leadership of House Speaker Alan Peter Cayetano kay halos 100% ang attendance. Ay ang uban kuno kaniadto kun administrasyon panahon administrasyon ni Gloria Macapagal Arroyo. Ang uban karon ka mga kongresista igo lang magpa-roll call. Pag human igo lang magpa-check attendance pag human mo gawas diha sa Kongreso. Kay amot og asa tuas gawas kay inom-inom. Ang uban ini to aga soros-soros and the street dugay nagsugod nagpamulitika. Nga limtan sa unta ng pagpamulitika tungod kay doon na may gigahin nga kanabang adlaw sa gobyerno adlaw sa kumilik alang sa pagpamulitika. Paabot na sa mga igsoon kay atong ipaabot na di aninyo kung ugali mapasa ng budget dito sa Senado. Para time to time ato kani paabot din at least malaman po nga kamo nga mga katawhan mga yano nga mga lungsuranon paingon nga to sa mga ana sa taas nga hutong sa katilingban kinahanglan kini nga masayod ang sitwasyon sa itong budget kay ang budget nga gialokar sa gobyerno sa matag departamento alang kanatong nga mga Pilipino. Doon na tayo 28 minutos sa nakalabas sa alas 5 sa atong pagpanaguban ining bahin na mamalihog kuno ko sam ato kanong tawagan sa kuno nato kadyot si Kuan kanabang mismo si Oliver Inodio ang atong pukal person sa DSWD pukaon sa nato kontro kay munang ginaingon nga tagaan natong pagdagad di bisan pa man ining sayos kabundagon tagaan sa natong pagdagad kun unsa bay kuan kanabang unsa bay hinungdan nganong nalangan kining gitawag og cash for work og asa ba ni posible nga malangan no og sa matag o bakahinon sa matag LGO no kun nagaling sa matag LGO kinahanglan sa siguro susihon kini sa ato gimatag sangguniang bayan, sangguniang panalawigan, sangguniang panglungsod. Kaya nga naman, dili mo ko gusto mga igsuon nga mawala ang pagsalig sa mga katawang Pilipino nga to usab sa gobyerno. Di ba? So si Sir Oliver Onidio ato sa pukaon kakadyot ng gikayo. May atong gitawagan mga igsuon kay doon na tayo 29 minutos na kalabay sa alas 5 sa atong pagpanaguban. So ato sang pukaon sa nato. Tulog pag siguro ni di man po nato pwede pukaon tong mata kay katong mata dito tanan tong sampiton pero kining tulog pa siguro kay lami pa ba ikatulog karo mga orasas kamandagon niya dahil ang uban nakamata na nakatulog og balik may sosyon sa nato si Mr. Oliver Inodio may atong gitawagan karon mga igsoon kay atong gisusi kon atong pangutanon kung unsa bagi hinungdan nganong kalangan kining cash for work. No, onya kamo nga makinsa man tong mga barangay. Hello may buntag. Hello Sir Oliver. So wala pa magagawa no kada bang wa maka tubag mga natin dig pa meron si Sir Oliver Onidio basig may tulog siguro basig busy kay to kagapon. Good morning. Wake up. Kining mga cash for work magod naani sa kadang nga barangay. Be kamo nga mga barangay kapitan be. Baliw ko no taga igulo ko ninyo o garasan ang kamo ba nga mga barangay kapitan nagapaminaw karon. Ang inyo bang cash for work nahatag na ngadto sa mga trabante kay naman ninyo tagsa ka mga barangay di ba?
O, nahatag na ba na? Sweldohan na ba na? Ang cash for work, ang inyong tagsa-tagsa ka mga kaigsuon na diya, kay kasagara man di man gina kalimod. No, katong makatrabaho niya ng cash for work, na amang kito ka nang naasa doon sa dughan. O, niya, di na nato magpamaang-maang pa, no? Di na nato mag-alibay pa. No, kasi Marlene nga Almonia, nagapaminaw ra pa karon. O niya dayo ra pagkatapos kadtong naa sa kuan time lang tam. Nawagi ko ng kontrol tam. Basig na kamata na to karon. Magtanaw tong, namin na kami school. Nag-miss call bang Radio Ultra. Basin og kuani na importanteng toyo. Nabilib man taan ni Oliver Inodio mga igsoon. No, sa siyon sa nato karon to ato tawagan og kontrol. Samtang gibot ya kay ato ning susiyon kay importante kani kayo. Samtang gibot ya gusab di nga mga panahon ang mga berat dik paminaw. Nagpanayon pagyapon ang paghimo og Comelec registration karong petsa 19 murag Lagdik man siguro sitio Lagdik barangay San Luis aduna ipagayon nga Comelec registration aron na sabi nga katong wa pa makaparehistro kay ang deadline sa Comelec registration taman karong September 30 og wa pa gipaganaog nga resolution sa Comelec and Bank nga adunay pagan nga pag-extend sa Comelec registration. Gibalikan tagtawag si Mr. Oliver Inodio atong kung kung mabati ba kaniyang range ang cellphone og nining sa iyo sa kabantagon kay gusto nato hatagan og igong pagtagadrayon kaning reklamo gipadangat usab nga problema sa pipila nato ka mga kaigsuonan. Pero kinahanglan po no ay mapaabot na ninyo sa membro sa Sangguniang Bayan aron na sab nga ilang mapatawag ang personahe sa kinsaman ang mga right of person nga pwedeng ipatawag kalabot usab sa pagpangutana kuno sa inungdan nganong nalangan kining nahisgutan usab nga paghatag o pagsweldo sa mga nanarbaho ni atong okay so kanat biretsman alang ni atong nanarbaho bitaw sa kuan katong